Sama sa naandan, grabe kadaghan ang mga tao nga miapas sa katapusang adlaw alang sa voter registration kagahapon. Sa Mandawi City Sports Complex, buntag pa lang nahurot na ang 1,200 ka mga priority numbers sa kadaghan sa mga tao. Halos mapuno ang ubos nga bahin sa complex. Kadaghanan sa nagparehistro, mga kabatan-unan nga first-time voter sa sangguniang kabataan. May ubang mga registrants may reklamo kay dugay ang pag-irog sa linya. Ipasabot sa COMELEC, mihatag na lang sila sa cut-off para maproseso ang maong gidaghanon sa mga registrants. Napo kaadlaw ra milanat ang pagpangrehistro nga gisugdan ni atong Agosto 1. Gipaabot hinuon kung madayon ba o musibog ang eleksyon alang sa SK ug barangay nga gikatakda karong Disyembre. Para mauman og dali. Kanang pong nila ba nga last day? Anong last day ka na nakakarira? Busy man siya. Dugay. Kain nga naman. Dugay ito na. Alas City mo meron. Sayang sad. Nagyaw-yaw na ang mama. Ayaw na. ang mama. Kain nga naman. Wa pala parehistro. Mo na ni Arigyo ka. Pero nga nung importante man nga marehistro. Kuan para makaboto para matarong ang kanang kanang atong kuan karong umaabot na election sa